Okay guys, dayon sa garden. Good morning guys. So, magtimpla na si Dongski sa kape. Muli na among kape, native ng kape. Sinanlag nga mais. Ayun, na din taypan. Guys, O butangan tayo ni Dong sa. among kape guys, tambal na pas mo og vitamin. Pangan yang isa ka suwak. Magtimpla na din na siya asukal. Yan na din magtimpla og kape. Isulod sa pitsil para mausar bitaw siya og asukal. Mausar sa timpla. Kape nga pwede hilamos. Diba pa kaya mong kape? With gatas. Super. Isulod sa ganun. Parisan din og pan. Yummy. Gamay kayo idugno ang kuan. Pan sa kape. So muna ito ang cafe. Napay ko pimit baligya karon na. No? Gamay ba ng kopimit ta? Kumaka. Parisan na to atong pan ay atong kape. Parisan na to atong kape sa pan dahil atong palamanan guys. Pikason ako. Pikason pinako ako. Yan ang tawag pamamans. Kuan. Nara. Lamig akong kape. Ito yan ni Orle, kami sa Orle. Pili lang dito, baby tayo dito. Lagi na tanang klase. So, ready na may kipadulong namin sa garden ni Dongski. Kung mga anakins days nangatulog pa mga guys. So, pasagda nga ito sila nangatulog kaya wala man to'y klase. So, padulong namin sa garden. Wala na ikaw ang pungol na. Wala na. Wala na to'y bahog niya. Bahog ka. Baboy. Kaya kung gibaw kagay na luto na. Bakit? Anay? Oo, wala na. Amat yan. Napa man. Lutya ra ba? Wala. Di on niya. Lutya. Dalag lukay na. Ako na. Abay lukay dagto sa bandag. Sayo lagi ta karon. Nakaani diri sa garden. Sayo eh. Kagahapon na diri ta nga ako naman to. Wala city na. Karon kaya size. Medyo na sayuhan ako karon pag kuan. Gising. So na dami sa among garden. Mutano man tami kamuti unya kay wala may iwan oy kanang sana. Uga kang yuta. Nanara ba di kuan ni Dongski oh. Yahang gi forma. Ready na siya para panuman unta sa kuan. Ambos poro. Oy, dili pwede tamo na nila. Dili oy la di malaya man kamuti. Panuman. Sayang ra imong singilo sa kamuti. Manis ako di. Diari may magilamon o diha o. Dana nga maisan. Pero manis ako dani sa unahan ay maglapog ko sa akong gi samo ning gi basukan kagahapon ni Dongski. Diri di may nagbaso kagahapon sa ukrahan o. Diri o. So maglapog ta para nay aso-aso ba. Maglapog ta dani nga side. Para naatay pa aso-aso, mangdagan ang mga lamok. Nga nang lili sa ato, charis. Maglapog ta guys. Siga, siga. So nahaling na ang atong lapog. Nag-aso na siya dito mga zay. Ito siyang panghakutan sa sagbot. So nahaling na gina siya diha. So adto na tada to ni Dudong kay para makatabang natapaginamon niya. Magdala ko sa akong gloves. Kay para ato ni puto sa atong kamot. Kay gano na akong kamot mga zayga. Singot. Dongski. So dani ta magilamon. Plaster na ta dani mga zay sa atong posisyon for this video. Kumok lagi dani dong gilamonon dong.
Gahi day, kagahapon di ay katulad to akong gilapugan. Kagahapon to namo gi basukan. Perting gahi ang mga zay. Kay wala na iwan-uwan din niya. Mala na kayo ang yuta bagahi kaayo. Basukon ang sagbot. Pero laban lang gihapon ang mga person. Kay wala man tay hawan mga zay kung ito magbasok. Wala tay matamnan kung di nato basukan. Ato sa una yung basukan ay tanuman. Kay parang dili iluoy pud atong itanong ba. Nakahuman na dami sa among first batch ni Dongski. Dongski lang sa kalam. Unya medyo init na gid siya mga zay oh. Dani rami sa landong kanang init. Amo na ipaulay. Ang init. So ganina mga zay pa dito man ta paingon, pa dito may paingon dito. Karon dito na sad mi sa ikwan oh. Nag-straight na sad mi sa tudling sa mais. Kay init na kay dito sa unahan. So dani rami sa landong nag rampa-rampa ni Dongski. Kay kanang init ugma na sa napon sa sayo. Kay madaot atong beauty sa init mga zay. Madaot ang kuan ni Jas. Yahang i-apply sa yahang skin nga sorb. Maghunong sa dami pag ilamon mga zay kay oh. Init ka dito nga side oh. So maura to among gihuman dani oh. Okay ra na siya dili hakoton ang sagbot kay init siya mga zay ang sagbot malaya ra. Pwede ra na siya dili padaplin ang sagbot. Pasagdan ra na siya diha oh. Kay malaya ra man na siya kay grabe ka init. Iingkod ko ba maraw nakaingkod sa salog oh. Hindi sugya ka. Fast forward na dito mga guys, nanguli na dami diri sa balay kay medyo gigutom na ang mga person. Nangapira man gud mi ay mi nga tuo garden. Mga mo amang good nga sayo may makabaso kay para dili kayo init ba. Dili man pud maayo guys na magpabuhara ta sa init kay madaot niya atong kutis. Charis. Mo din atong sudan mga guys, itlog din nga gibutangan og alagbati. So diri ra ko taman kay mamahaw na mi. Thank you for watching and bye bye. God bless you all.